Hello mga kalaagan, aniya na sa dantawong laagan Cubs TV. So, kumusta mo diha mga kalaagan? Sa katong mga nibiyahe karon, ride safe. So sa dili tatamula ag long ride mga kalaagan no, kinahanglan i-check jud nato daan ang ato ang ligid kung sakto ba siya og hangin unya og kondisyon lagi ng atong motor nga ibiyahe long ride mga kalaagan no, para nasada sa ato ang safety kung mo biyahe ta long ride mga kalaagan. Unya i-check sa nato ang atong headlight, unya ang brake light sa luyo mga kalaagan, unya signal light left and right kung mogana bagid siya, kay importante kayo na mga kalaagan no sa ato ang biyahe kada adlaw. So kung mogana na tanan mga kalaagan, so wala na tay problema. So make sure lang gid mga kalaagan nga madala na to ang ato ang license unya rehistro sa motor, kay importante kayo na. So ready to go na ta mga kalaagan. Gaulan-ulan mga kalaagan. Hey, safe. So, akong kauban MRC si Master Bato, amping mo Master Mamster, ride safe. So, for today's video, wadto dahil ko sa Manipis sa Talisay. Wadto ko dito magpapitik mga kalaagan no. So, first time sad ni Honda Beat nga ilaag na ko dito sa Manipis. Nice. So, uban lang ko sa akong laag karon mga kalaagan. So, naabtan sigog ulan. So, ang ruta dahil ako mga kalaagan no, sa Tabunok Talisay nya saka ko padong Manipis. Unya sa akong nahibawan mga kalaagan, munaog daw na siya padong Toledo City. So ato ko agi nya kinamungahan aluginsan ngam naog ko dres Mantalongon Barile mga kalaagan. So bani lang ko sa akong laag karon mga kalaagan. So update lang ko mga kalaagan o makahapit ko sa GCH Guadalupe Carcar Highway. Kay mo inom sad ko og butong mga kalaagan no. So mayuntag walay ulan, so mayuntag maayo ng panahon, mao na tong ulan na mga kalaagan. So ride safe. So sa di patang padayon intro sa ta pasok. So naano ko diri sa Guadalupe Carcar Highway mga kalaagan no. So basa-basa ang dalan kay gaulan gyud, naabtan sad kuguan. So sa di pa ko padayon mga kalaagan no, mo-order kog butong kay medyo uhaw man. Na ako diri sa nya na sila suka pinakurat na miya ginamos na lang gyud kuwang ani. Time check dahil mga kalaagan no, alas 11:05 ko naabot diri sa GCH. Unya galain gid ang panahon daring dapita mga kalaagan no. So padayon ta mga kalaagan no, update lang ko inig abot na ko dito sa Tabunok flyover. So let's go. So naana ko diri sa Tabunok Talisay flyover mga kalaagan no. So medyo nindot ang panahon diri mga kalaagan. Nigawas na gid si Haring Gangis sa Haring adlaw dahil mga kalaagan no. So diha ta mo agi saka padong Manipis mga kalaagan no. So tana mo saka na ta, let's go.
Boss, pwede magapapilit, sticker. Pilit? Oh, okay ra. Nako ra. Gamay. Sa aigo ra. Kasi ilan? Ay. So, papilit na rin. Sticker. So, karon mga kalaaga, no? Na ako dire sa tanana ni tatay. Papilit ko dito og sticker. Pinaka-cute, pinakagamay pero pinakasulid mga kalaagan no. Mawara ginay akong nadala. Salamat ya tayo. Salamat yo. Tanana ni tatay. Sa Campo City dahil ni dire mga kalaaga, no? Campo City. So mga kalaaga, na ano ko dire sa gitawag nila man-made forest dire sa Manipis, Campo City. So tanawa mga kalaaga, no. So nindot kayo ang view sa akong luyo. Nindot kayo, bugnaw kayong hangin. So bawal ka maglabay og mga basura dire mga kalaagan kay limpyo kayo. Bugnaw kayo sa tanan. Ang to dito mga kalaaga, no, nice kayo. So padayon to sa unahan mga kalaagan no, kay hapon na. Time check alas 2 sa hapon na mga kalaagan. Last nga mo stop over ko mga kalaagan no, kay adto sa pinamungahan. So enjoy lang mo sa mga view nga akong maagi ano. So wala gay mga mamiti kay nga ako ang naagian diri mga kalaagan no, kay medyo galain man kung panahon gani ha.
Karon mga kalaagan, naabot na ko diri sa Lutupan no, sa Toledo. Medyo traffic, daghan kang tao. Unya mao na ilang simbahan diri sa Lutupan mga kalaagan no. Wa sad ko kahibaw kung unsay patron diha. So naanak ko diri sa lungsod sa Toledo mga kalaagan no. Nya mao ni ilahang simbahan mga kalaagan no diri sa lungsod sa Toledo. Nice kayo. God bless na tong tanan nga nagbiyahe karon mga master mamster. So mga kalaagan, amping taon ta kanunay. So naanak ko diri sa pinamungahan mga kalaagan no. Usa ni siya sa mga laaganan sa siklista o mga motorista kining lugar. Kay nice kayo ang ambience mga kalaagan no. So kung kinsa tong gustong tan-aw og sunset diri mga kalaagan, so nice kayo mao gini laaganan sa mga bikers ug sa mga mag-picnic, pero dili lang gyud ta magbilin og mga basura nato mga kalaagan no. Ato lang yung dadon. Kay gigutom ko mukaon sa ko diri mga kalaagan no. So mga onday ta mga kalaagan. So mag alas 6 na hapit mga kalaagan no. Maghinay-hinay na kog agino dani. Mo ni sa kung laag tibok adlaw bahalang magsakit ang lubot, di ba mga kalaagan. So laag ko mo.